Lalaking napalgang patay sa Bukirang Barangay sa Sudlon 1 sa Dakbayan sa Subo na ilhana. Gingong pagdagit sa biktima nakuhaan og CCTV. Sayra nato ang update ni ini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Magi-claim na sa pamilya ang lawas dining maong biktima og gidala karon sa Barangay Lagtang, Talisay City diin siya nagpuyo. Sa kuha sa CCTV, makita kining upat ka mga lalaki nga naglakaw sa sitio ilang-ilang sa Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Sa timestamp sa CCTV, nahitabo kini alas 4:13 sa kadlawon gahapon, Marso 6. Paglabay sa pipila ka minuto, subling nakit-an ang upat ka mga lalaki nga mibalik sa ilang agianan. Nining tungura, aduna sila'y kuyog nga laing lalaki nga giagbayan sa usa. Makita usab nga gitulod siya sa laing lalaki samtang naglakaw. Wa na makuhai sa CCTV ang sunod nga nahitabo apan giingong gipasakay sa sakinan ang lalaki. Ang lalaki nga kuyog sa grupo ang susamang lalaki nga nakaplagang patay sa kilid sa kalsada sa Sitio Morga, Barangay Sudlon 1 sa Cebu City. Pasado alas 5 sa kadlawon. Aduna siya pinusilan sa ulo nga milapos sa agtang. Nakakita ang mga personnel sa scene of the crime operative kung soko sa kabhang sa bala sa dapit diin nagbuyod ang biktima. Ang naaso yung lalaki gila sa ihang kabanay nga si Eugene Bacos, 58 anyos. Matod sa pag-umangkon nga si Mary Claire, usa ka e-bike driver ang iyang uyuan. Nagtugma ang kuha sa CCTV sa impormasyon nga ilahan nakuha usab sa wa pa makiting patay ang iyang uyuan. Iyahang giangkon nga ang iyang uyuan nga ulitawong guwang nalambigit sa illegal nga drugas. Apan dili matod pa kiniigong rason aron siya patyon. Hustisya sa biktima ang panawagan sa kabanay. Ang among mga silingan ni balita na namo ng buntag nga nadakpan ko na siya. Nadakpan sa? Wa mi kay baw kung kinsa nagdakop niya kay wala man sa sila klarong nakita kung kinsa nagdakop unsay kinsa ang kuan ba. Matagaanon ta siya hustisya sir ba kay sa akong tan-aw sa akong uyuan wa jud siya kalaban-laban kay idara na siya unya. Kung imo tong kuanon, dali ra kay mapukling kay gamay kay tong tao daot. Padayong gibisigahan sa Cebu City Police Office ang nahitabong krimen ug gisubay pa ang mga tao nga nakuhaan sa CCTV nga katapusang kauban sa biktima. Nani history sa illegal drugs tawhana and accordingly nadakpan daw ni siya dati. Moingon sa ilahang mga relatives no. Hopefully, we will be obtaining other statements from other witnesses para mapapaspas na to atong investigation. May tanang anggulo ang gisubay karon sa Cebu City Police Office mahitungod sa motibo o kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Dinusa silang gitanaw karon ang posibilidad nga adunay kalambigitan sa illegal nga drugas ang kamatayon nining biktima. May. Daghang salamat, Alan Domingo.